Good morning guys, mga kabukid. Mamaya mong area dari kabukid sa Quezon City banda. Manit barangay Manila di Pugagos. Muna dala na mo mga kabukid. Murag to naas kabaw mga kabukid. Ang among kabaw diri murag motor. Kunya ang motor mura nagkabaw. Muna mga kabukid. Tanawa lang tawa ang tunaan sa motor o kabaw kabukid. Indot kayo ano sa pagani matapos ning kalsada ha kalbaryo sa kinabuhi lamat sa kinabuhi mga kabukid. Indot kayo ang among kalsada murag ubaltin ubaltin mga kabukid. Di ara mga kabukid ang among kalsada nindot kaayo sa kung wala na ilain mga kabukid. Di ba mga kabukid? Okay ragi apon mga pagsulay sa kinabuhi ni mga kabukid. Ining among dalan nga murag ubaltin. Kay sige mangyog ulan diri kabukid. Bisan pag-isa kasimana siguro kabukid dili gyud ni muuga. Ay lako kayo mga kabukid. Mga kabukid. Diara ning kinabuhi sa mga kabukid. Di ba mga kabukid? Mo gini kinabuhi. Pintaha na gani kabukid karon kontra sa unang panahon mga kabukid kay na-repair na butangan obra ba ang kayutaan sa kalsada kabukid. Di ba mga kabukid? Nindot ang ilang gulayan kabukid. Dire ang among lugar kabukid. Upside nindot kayo sa karon mga kabukid. Among kalsada kabukid ang kinawat mga kabukid nga mahatagan na ni kumpunto nga ang gobyerno dinhi sa among sitio kabukid dinhi sa barangay kabukid. Manuboy muna mga kabukid sa taon tumatubog kasing mga kabukid na mga nasa isa sa atong pangkunan. Tabangin taon kami kabukid. Mura naman ta nag-ampor ni mga kabukid. Dindot kay mong dalan kabukid kung masiminto ni kabukid. Sige, dintira ko puto mga kabukid. Dintira ko puto mga kabukid. Bye-bye.